karaniwang nga. Siya na pamilya, siya ko ng karaniwang nga. Kapoy siya mo, nangino na ng karaniwang. Si Saka ba yun? Nga si Saka. Sige, pesa. Langit. May bali siya. Uy! Harap siya pala matrix. Kahit siya muntenga. Uy! Bold si Mat. May pange. Lit siya muntenga. Aligya ka tuwa ka fungike. Saan na bave. Uy! Bold si Mat iti. Aligya ka tuwa ke. Siri. Ay, babas na ka. Ano ito? Pwede. Ito na nga man eh. Ay, binti bro eh. Manang So, yun- ayan, liste nga marifri bro eh. Nalanala ya kayo. Ay, gati na lang ayun. Nalangayin yati sa kayo tanoy nga. Ngar na yung mikil tili, banti karat siya lesbi. Long best peng man pesa lo injaki. Speng, may lisa pesa lola, bro. Ah, listen Asa ya. may salom zang. Banti mazaka mama Ah, kitu. piaf zang ti maru, serye ne zang. Saan na ba? Betul may siya salom zang. Alo, lisa marifri be brada. Ala bin bumal kayili. Oh, tehel lisa brada. Pero, bro. Tadyo. Gati ti tenga. Tatche ko na yung ko. Kasi kasi siya salom zang parif chiko pang twizo. Doles, what's up man? Ari minute kami sa debate ba Ah, guys, eh bono na lang. Kinis band na man eh, tiking guys, kitim tan bun guys. So ibang nangan tuteng tampila patagi. Nangino. Nangan tuteng ang pulin ya. Yusus. Nangan tuteng ya. Ram ka steamer. Ares ko biya po niya. Uwar! Ye, pat bebe ite. Za tam season karon ni chitin ya siyang tin ya izo sa. Uwar, c'est bizarre eh. Doon. Abe nga si solo mahito. Nampung sa mandahan wala mo sa mahito yang total hamutan. Gil chuita ni lugo. Iya. Wah, eh, waktu na ite. Ay, sisi bande. Pakasik barang na tu. Nangino ite. Yes, kamamalting ya. Ah! Ote. Ila bebe bing. Kan si din karang bulangan lesin nga bande. Oh, na quase. Spende sa tumuan eh. Wala, bekara la spende sa tumuan la. Olte, maralim na Ah, disi. Mami. Ano lang yan eh. Oh, kani sa bro.